Higala, kamusta? Welcome na usab sa bago na itong episode, Pangutana Pastor. Karong bagong episode, ato pagatun-an nganong nagkabahin-bahin ang mga pagtulunan sa Pundok Kristohanon. O karong gabi, ato kining tun-an dinhi sa ato nga bagong nga episode. Hinaot nga inyong sundon o kita magatuon niining hinungdan nganong daghan ang mga reliyon sa kalibutan karon. Mayong gabi kaninyo mga kaigsunan. Ato tun-an karong gabi ang bagong episode. Og siya nagkanayon sa 1:8:32 og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Og si Jesus matubag kaniya sa 1:14:6 nga nagkanayon, ako mao ang dalan og ang kamatuoran og ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Mga kigalaan, kamusta? Welcome na usab sa ato nga tulumanon ang Pangutana Pastor sa ato nga bag-ong episode. Ako pasalamat sa Ginoo nga nagapakig-uban kamo dinhi kanato, kamo nga nagasunod diha sa internet o bisan pa nagapaminaw sa radyo o sa ato nga mga television. Ang ato nga pagpangamusta o ang kalipay nga makigkuyog ang matag usa kanato niining usa ka mga oras sa ato nga pagtuon dinhi sa Pangutana Pastor. Dinhi sa bag-o natong episode, ato gitingob ang mga pangutana sa ato nga mga texters o mga televiewers nga sa diin gitima-tima kini nato aron nga masayran pag-ayo unya sabtan pag-ayo ang mga pangutana nga mahatagan nato og tubag og usab katin-awan sumala sa balaang kasulatan. Nan karon ang ato nga pangamusta mga kaigsunan sa tibuok nga kalibutan dinhi sa Cagayan de Oro, sumala sa ato nga mga weather people sugod na gayud ang official nga rainy season dinhi kanato mga kaigsunan sa Pilipinas og ting ulan na gayud karon mangani halos ang ato nga kapanahonan basta gabi o kaha sayo sa kadlawon nagasige nag-ulan dinhi palibot sa pulo sa Mindanao. Dinhi kanato sa Cagayan de Oro, padayon gihapon ang ato nga pagpasalamat sa Ginoo. Samtang kita sugod mga kaigsunan, mga kagilaan diha sa atong pagtuon ining kahaponon, ampo usa kita ato nga daliton ang kaalam gikan sa Dios. Amahan nga balaan, ani ana usab kami magatuon sa imong mga pulong, panalangini ang matag usa kanamo og hatagi kami sa kaalam nga langitnon. Ipasabot kanamo ang mga pulong nga gusto nimo ihatod kanamo sumala sa balaang kasulatan. Salamat kaayo sa imong pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Buhay mga kaigsunan, ako si Pastor Sammy Pagunsan, makig-uban kaninyo sulod sa usa ka oras o karong episode ato nga tagaan o pagtulunan o usab pagtagad ang pangutana nganong daghan man ang mga pagtulunan sa kalibutan sa pagkakaron. Ilabi na gayod diha sa relihiyon sa mga Kristiyano. Ato nasayran mga kaigsunan nga sa pagkadaghan og relihiyon sa tibuok kalibutan apan sa pagkakaron sa ato kapanahonan adunay 5 ka major nga religions nga nagadula o ila sa tibuok kalibutan nga maoy pinakabantugan o pinakailado. Ang unahon nato mga kaigsunan ang pagtulunan sa mga Hindus. Ang Hindus mga kaigsunan aduna sila'y daghan kayo nga mga Diyos o sila adunay mga nagkalain-lain nga pagtulunan o ang Hindus mga kaigsunan haduol sila sa usa ka milyon kabilyon mga kaigsunan dinhi sa tibuok kalibutan. Sunod ni ana ang Buddhist o ang Buddhism. Dako gyapon nga relihiyon o daghan gyapon sila og mga pagtulunan
nga may surusama sila pero ang ilang kasagaran gayud giila nila ang ginatawag nato nga enlightenment, no? Og ang usa ni ana gamay siyang relihiyon apan nagumikan kita diha nila kining Judaismo mga kaigsunan ang opisyal nga relihiyon diha sa Israel. Og ang ikaupat nga dako gyapon nga relihiyon nga halos moduol na pod sila sa usa ka bilyon sa tibuok kalibutan kining Islam mga kaigsunan. Magani karon ang ato nga pagpanumbaya sa atong mga kaigsunan nga mga Muslim sa ilang saulog sa balaan nga bulan sa Ramadan mga kaigsunan. Nagsugod kini katong Hunyo 18 og mahuman kini karong Hulyo siguro 17, no? Og ang ilang ginatuuhan nga adunay pagpuasa niining kapanahonan tungod kay adunay kalinaw ug usab pagtagad sa pag-antos sa mga kabus o sa mga gidaog-daog mga kaigsunan. Ang ilang pag-ampo diha sa Dios nga gitawag ni Allah mga kaigsunan. Usa sab sila sa mga major force sa tibuok kalibutan karon og ang katapusan nga atong paghisgutan of course mao kining Christianity. Ang pagtulunan sa Kristohanon mga kaigsunan. Og dinhi ato tan-awon mga kaigsunan nganong daghan ang mga pagtulunan diha lamang sa Kristohanon. Karong gabi una ato kining hatagan og dako nga pagtagad sumala sa pangutana sa ato nga mga texters ngano man pastor nga daghan ang mga pagtulunan o relihiyon sa kalibutan karon. Sa ato nang gikanayon kaninyo adunay daghan nga relihiyon sa kalibutan apan adunay 5 major religions nga giila sa tibuok kalibutan karon, namely ang Hinduism, ang Buddhism, ang Islam, ang Judaism, and lastly ang Christianity mga kaigsunan. Og dinhi sa Christianity adunay tagna mga kaigsunan nga aduna gayoy pagwatak-watak o pag-split ini. Ato tan-ahon ang duwa ka mga butang dinhi mga kaigsunan. Una ang ginatawag nato nga religious reasons. Dayon tan-awon nato ang balaang kasulatan unsay gisulti sa balaang kasulatan mahitungod ini gitawag nato ang biblical reasons. Kini nga mga hinungdan mga kaigsunan ato tan-awon sumala sa tagna sa balaang kasulatan og atong i-assess karon. Ato tan-awon, ato diskubriyon nganong nagkalain-lain ang mga pagtulunan sa mga Kristohanon lang mismo nga sa balaang kasulatan nagkanayon man diha sa Efeso Kapitulo 4, mga bersikulo 4 ngadto sa 6. Mga kaigsunan, Efeso 4, 4 ngadto sa 6. Kung aduna mo'y Biblia, ato kini tan-awon mga kaigsunan, mga sulat kini ni San Pablo sa mga Kristohanon dito sa Efeso, Kapitulo 4, mga bersikulo sa 4 ngadto sa 6. Nagakanayon ang balaang kasulatan ug akong basahon, adunay usa lamang kalawas og usa ka espiritu. Maingon nga adunay usa lamang kapaglaom nga alang niini gipanagtawag kamo. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Dios og amahan natong tanan nga ibabaw sa tanan og anaa sa tanan og sulod sa tanan mga kaigsunan. Usa sa mga religious reasons mga kaigsunan sumala sa tagna sa balaang kasulatan nga gisulat ni San Pablo sa mga Kristohanon sa unang siglo, nagkanayon siya nga aduna lamang usa ka lawas. Ang lawas nga ginahisgutan dinhi mao ang iglesia mga kaigsunan. Ang iglesia mga pundok kini sa mga magtotoo. Gitawag sa balaang kasulatan nga mga balaan, no? So mga pundok sa mga balaan o mga magtotoo diha sa Dios pinaagi ni Kristo og aduna lamang usa ka espiritu. Ato na tun-an nga ang espiritu mga kaigsunan mao kining gipadala sa Dios nga giingon ni Ginoong Hesus diha sa iyang mga tinun-an nga maglilipay sa mga magtotoo mga kaigsunan. Usa ra ka paglaom. Ang ato paglaom nga mao nga si Ginoong Hesus maoy atong manluluwas og siya magabalik pag-usab. Gitawag kini nga blessed hope diha sa sulat ni San Pablo sa kang Tito
Kapitulo 2 mga kaigsunan, no? Makita nato nga kining buhi nga paglaom, bersikulo 11 ngadto sa 13, diha ang bulahan nga paglaom. Usa ra ka paglaom maoy pagbalik ni Ginoong Hesus sa ikadua. Ang iyang pagbalik mga kaigsunan, usab kini katopiko nga daghan ang nagapangutana kanato apan kita nga mga Kristohanon, regardless sa atong ginatawag nga religious Christian persuasion, kung unsa man kita nga grupo, halos ang tanan nagkahiusa nga ang Ginoo, si Ginoong Hesus magabalik pa siya pag-usab, og sumala sa Biblia gitawag kini nga blessed hope. Usa ka paglaom mga kaigsunan nga alang sa tanan nga nagatuo kaniya. Nan karon sa religious reasons, gisultihan kita bersikulo 5 sa Efeso 4 mga kaigsunan nga usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Sa pundok Kristohanon sa pagkakaron, tan-aw nato usa ka pagtuo. Ang pagtuo nato mga kaigsunan base diha sa Hebrehanon 11, ang pagtuo mga kaigsunan mao kining ato nga paglaom dito sa unahan. Mao kining pangagpas nato sa mga butang nga wala pa nato nakita nga moabot diha kanato. Gituohan kini nato nga mahitabo kini sa ato nga kinabuhi. Mangani si Ginoong Hesus mga kaigsunan maoy tinugdan sa tanan natong pagtuo. O kita nagatuo nga siya namatay, siya gilubong, siya nabanhaw mga kaigsunan. O sa iyang pagkabanhaw, aduna siya kagahom sa pagbanhaw usab sa mga patay nga nagtuo diha kaniya, o una silang magpamangon sa pagbalik ni Ginoong Hesus nga atong ginaingon dinhi sa Efeso Kapitulo 4, bersikulo 4 ngadto sa 6, nga maoy usa nato ka paglaom mga kaigsunan. Nan karon tan-aw nato usa ka Ginoo. There is only one Lord, one faith, and one baptism. Apan tan-awa karon sa Kristohanon mga kaigsunan nga adunay nagklase o adunay nagkalain-lain nga klase sa pagtugmaw o bautismo mga kaigsunan. Kining tugmaw o bautismo mao kining nagumikan sa pinulungan sa Griego nga baptizo. Nga sa in English pa i-immerse mga kaigsunan, no? Sa ato pa ituslob siya diha sa tubig. Kini siya mga kaigsunan usa kini ka simbolo nga sa diin ang tubig nahimong lubnganan ug ang tao nga gituslob diha sa tubig nakig-uban sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Okay? Sa iyang pakig-uban diha sa kamatayon ni Ginoong Hesus, sa diha nga hawason siya, nakig-uban usab siya sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Og siya usab mataho pag-usab diha kang Ginoong Hesus mga kaigsunan. Og bautismuhan siya sa balaang Espiritu. Mao kini ang ato dinhi nga nakuha mga kaigsunan. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Apan sa pundok sa Kristohanon karon adunay mga pagbautismo o tugmaw nga sa diin ang purpose nini mao ang pag-immerse kanato kay simbolo kini sa pakig-uban sa kamatayon og paglubong og pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Nan may mga grupo karon nga nagahimo sa bautismo nga gihimo na lang kini nga usa ka bunyag mga kaigsunan. Ang bunyag aduna say duha ka klase, ginatawag sa uban nga sprinkling o ginatawag sa uban nga puring. Duha kini ka klase mga kaigsunan. Okay? Wisik-wisikan diha o kaha ipur diha sa ulo mga kaigsunan sa usa ka gibunyagan. Apan ang pulo nga bautismo nagpasabot kini nga unlod gayod, no? Lunod gayod siya diha sa tubig mga kaigsunan. So with this religious reasons, makita nato nga adunay kalainan sa uban nga mga grupo karon sa Kristohanon. Now, kinsa may insakto niini mga kaigsunan. Of course, maingon na to nga sumala sa balang kasulatan kung ato
tulutimbangon og ato tan-awon mga kaigsunan, mas bugat og tataw og klaro ang gisulti sa balaang kasulatan nga ang bautismo mga kaigsunan mao kining pagtuslob o paglubong diha sa tubig og dili nga i-substitute diha sa puring or sprinkling mga kaigsunan. So, one of the religious reasons nganong adunay split sa pundok Kristohanon mao kini mga kaigsunan nga daghan ang nagbiya diha sa original nga intention. Ikadua nga religious reasons mga kaigsunan, makita kini sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 26 ngadto sa 28. Okay? Kung aduna mo'y Biblia, ato kana tan-awon mga kaigsunan, Galacia 3:26 o 28 mga kaigsunan. Nagakanayon sa dinhi kay diha kang Kristo, Jesus, kamong tanan nahimo namang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Of course, gisgutan kini nato sa Efeso 4 nga usa ka Ginoo usa ka pagtuo. Tungod sa atong pagtuo, gitawag na kita karon nga mga anak sa Dios. Kay ang tanan bersikulo 27, kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuluban og Kristo. Ang tanan nga gibautismuhan nan karon. Ang bautismo karon sumala sa balaang kasulatan ituslob diha sa tubig. Adunay nagapractice og lahi mga kaigsunan. So ato sabton dinhi sumala sa Galacia 3:26 ug 27 ikadua nga hinungdan nganong adunay pagkawatak-watak o pagdaghan sa mga pundok diya sa Kristohanon tungod kay dinhi mga kaigsunan nagkanayon siya. Kay diha kang Kristo Jesus kamong tanan nahimo namang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo, kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuluban og Kristo, walay Hudiyo ni Gresyanhon, walay ulipon ni gawasnon, walay lalaki ni babaye, kay kamong tanan usara diha kang Kristo Jesus. So all of us are children of God in Christ Jesus. So long as we have faith in the Lord Jesus Christ, we have been baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We are God's children. O kita tanan usa diha sa Ginoo. Okay? Pero aduna siya'y component o aduna siya'y prerequisites din mga kaigsunan. Number 1, kinahanglan magtuo kita sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesus. Ikadua, kinahanglan bautismuhan kita diha sa bautismo nga gisulti ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. So, first reason, one Lord, one faith, one baptism. Nagkalain-lain ang pagtagad sa mga Kristohanon karon. Ikadua, all are one in Christ so long as we have faith and we are baptized in Christ Jesus. Nagkalain-lain ang mga pamaagi. And thirdly, sa 1 Peter 2:4 and 5 mga kaigsunan. Unang Pedro 2:4 ug 5. Dunay gitawag dinhi nga priesthood of all believers, no? Ang pagka-saserdote sa tanan nga mga magtotoo o gitawag nato nga pagkapare sa tanang magtotoo. Makita nato ang function sa usa ka pare nga mga kaigsunan nga siya ang ginatawag nato nga gitawag nato kining mediator, no? O siya ang naghatag sa pagtulunan diha sa mga katawan. Ato basahon mga kaigsunan ang sulat ni San Pedro sa mga Kristohanon sa unang siglo. 1 Peter chapter 2 verses 4 and 5. Nagakanayon, dumuol kamo kaniya sa buhi nga bato. Of course, ato natun-an nga sa balaang kasulatan si Kristo mao ang bato mga kaigsunan. It is very interesting nga diha sa Matthew chapter 16. Makita nato mga kaigsunan sa diha nga nangutana si Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an nga kung kinsa may pag-ilan niya kaniya. Diha si Pedro nagtubag kaniya nga ikaw mao ang Kristo. You are the Christ, the Son of the living God. O tungod ni ana mga kaigsunan sa pag-ingon ni Pedro, nag-ingon si Ginoong Hesus og ibabaw ni ining bato
pagatukuron ko ang iglesia. O sa kalawas, o sa ka-iglesia mga kaigsunan. Ato ka nang i-check para nga makuha ninyo ang giingon ni Ginoong Hesus diha sa Mateo mga kaigsunan. No? Let's try to check it again para nga makita dinhi nato mga kaigsunan. Okay? Ato tanahon diri sa 16, Mateo 16 mga kaigsunan. Si Simon Pedro mitubag og nag-ingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, dalaygon ikaw Simon Barjuna, kay wala kini ipadayag kanimong tao kundili gipadayag kini kanimo sa akong amahan nga anaa sa langit. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Sa original Greek intention mga kaigsunan og words, ang pulong diri nga Pedro na gumikan sa pulong nga Petros, no? Okay? Ibabaw ni ining bato. Ingon niya, ikaw mao si Pedro. Og ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang iglesia. Ibabaw ni ining bato, talking to himself. Kini nga bato dinhi na gumikan sa pulong nga Petra. No, and this makita nimo ang kalainan sa pagtulunan mga kaigsunan sa pulong nga Petros o Petra, no? Ang Petros usa kini ka feeble o gamay nga bato mga kaigsunan, pero ang Petra, this is a solid rock, immovable rock. Mangani didto sa Middle East adunay dapit dito nga ginatawag nga Petra, no? Tungod kay ang Petra mga kaigsunan is an immovable rock. Dinhi si Pedro nga nakigistorya kang Ginoong Hesus, iya kining gisulat sa mga Kristohanon dinhi sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 ngadto sa 5, dumuol kamo kaniya sa buhi nga bato, talking and pertaining to Jesus Christ nga iyang nakahinabi pipila ka tuig ang minglabay. Sa buhi nga bato. Ang buhi nga bato dinhi mga kaigsunan mao si Kristo nga tuod sinalikway sa mga tao apan pinili og minahal sa Dios. Bersikulo 5 sa 1 Pedro kapitulo 2. Og ang inyong kaugalingong usab ingon nga mga buhi nga bato. Ipahimo ninyong espirituhanon nga walay nga balay nga mahimong balaan nga pagka-saserdote alang sa paghalad og espirituhanong mga halad nga pagkahimutan sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Mga kaigsunan, kung imo tan-awon dinhi sa religious reasons, number 1, makita sa Efeso kapitulo 4 ngadto sa 6, one Lord, one faith, one baptism. Sa ikadua, diya sa Galacia kapitulo 3 mga bersikulo sa 26 ngadto sa 28, kita tanan usa diha kang Kristo so long as we have faith in Jesus and so long as we are baptized in Jesus. Sa ikatulo dinhi nga religious reason, no? Relihiyoso nga mga hinungdan, mao kining gitawag nga priesthood of all believers. Aduna kitay access kang Kristo. So long as we have faith in Him, mahimo kitang mga buhi nga bato, mahimo kitang giingon niya nga saserdote. Mahimo kita nga mga pare diha sa iyang atubangan. Ang pare mga kaigsunan sa karaan nga tugon, ang ilang function sila ang nagarepresentar sa tao ngadto sa Ginoo. Okay? Ang tao kung makasala kaniadto, mopaingon gayud siya sa pare aron mo assister ang pare aron nga ang pare makamediate kaniya ngadto sa Ginoo. Sa bag-ong tugon mga kaigsunan, kung kita ana-ana ni Kristo, nagatuo kita kang ni Kristo, gibautismuhan kita diha ni Kristo, adunay pagtulunan nga gihatag si San Pablo ang mga tinun-an kaniadto, ilabi na gyud si San Pablo nga aduna na kitay access sa trono sa Dios. Pinaagi ni Kristo mga kaigsunan. This is very interesting tungod kay kita tanan nga mga nagatuo sa Ginoo, gibautismuhan diha ni Kristo, gitawag naman karon nga priests. So, gitawag kini nato sa pagtuo nato sa Ginoo that we are now all priests. Kita tanan mga pare na. So, kung ang pagtulunan sa pare mga kaigsunan sa karaan nga tugon
hatag diha sa matag usa kanato nan karon unsa may function sa pare. Ang pare adunay access sa Ginoo. So kita tanan mga kaigsunan nga mga magtotoo sa Ginoo, tanan sa tibuok kalibutan, mababae, malalaki, bisag kinsa kita, so long as we have faith in God through Jesus Christ our Lord, ang ingon niya dinhi, we have now access to God directly mga kaigsunan. Di na nagkinahanglan pa sa pare. Okay? Ang ikaupat nga hinungdan sa religious reasons, ako kining isay-say diya kaninyo, mga kaigsunan, human lang ni ining bulawanon nga painundom. Palihog, ayaw muglakaw, please stand by mga kaigsunan. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Dinhi ka na to. Thank you for tuning in. Kita na sayod nga ang ato nga mga television karon adunay daghan nga mga drama diha nga inyong makita apan salamat sa inyong pakigkuyog kanato og bisan pa diha sa radyo ako na sayod nga adunay daghan nga mga tawo o balita karon sa nagasunod diha sa internet sa ato mga kaigsunan sa tibuok kalibutan ang ato nga pagpanambahya kaninyo ato nga ginasusi karon sa balaang kasulatan sumala stagna ang hinungdan nga nung daghan ang pundok sa Kristohanon mga kaigsunan. So akong gisaysay diha kaninyo nga adunay upat ka mga hinungdan sumala sa balaang kasulatan gitawag kini nato nga religious reasons. Number 1, one Lord, one faith, one baptism diha sa Efeso kapitulo 4 mga bersikulo sa 4 ngadto sa 6 apan nganong daghan man karon. Okay, ikadua. Kita tanan tawag man nga mga anak sa Dios sumala sa atong pagtuo sa Dios ug kita gi bautismohan diha ni Kristo. Apan karon makita nato nga nagkalain-lain ang klase sa uban nga bautismo. And then number 3, very important thing is that adunay priesthood of all believers. That is why sa daghan karon nga mga Christian churches wa na kitay mga pare mga kaigsunan because we believe nga ang atong pare mao si Ginoong Hesus. He is the remaining high priest mga kaigsunan nga tuan na sa langit nagapatiliwala kanato sa Dios ngadto sa tawo mga kaigsunan, and he is our mediator no sumala ni Timoteo og ani San Pablo sa iyang sulat ni Timoteo. Og sa dinhi sa ikaupat mga kaigsunan akong isaysay kaninyo ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 23 ngadto sa 25 nga we will not default or dili nato wadon ang tigom mga kaigsunan, ang sinandarutay sa usag-usa ang fellowship mga kaigsunan. Ako basahon ang Hebrehanon 10 23 ngadto sa 25 aron makuha nato ang punto sa sulat ni dinhi mga kaigsunan sa atong magsusulat sa Hebrehanon. Nagakanayon siya sa walay pag-ukon-ukon, pangusgan ta, pagkupot ang paglaom sa atong tinuuhan. Of course, ako na nanggi saysay kaninyo kay kasaligan siya nga misaad kanato. Of course, maduna tay buhi nga paglaom. Og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa og usa ngadto sa pagigugma og sa mga maayong binuhatan sa dili pagbiya sa atong panagtigom. So, we will not forsake assembly mga kaigsunan. Sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usa ug usa og ilabi na gayod sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahiduol-haduol na mga kaigsunan no. So in here ang magsusulat sa Hebrehanon nagapasabot sa matag usa kanato nga dili nato isalikway ang panagtigom. Now, it is very interesting mga kaigsunan nga sa Christian churches karon adunay duha ka adlaw nga ginatiguman. Of course, not to mention nga adunay sa mga Protestant churches
adunay Merkules o Biyernes mga kaigsunan, ug sa uban gani halos kada adlaw. Apan sa panagtigom, usa niini of course ang paghimo sa communion service. Apan usa niini mao ang pagsimba mga kaigsunan. And it is very interesting nga sa Christian Church duha ka klase ang adlaw nga igpapahulay. Ang uban tigom sa nahaunang adlaw sa semana, ang uban sa ikapito nga adlaw sa semana. This is very interesting in the sense nga sa Biblia mga kaigsunan, nag-ingon siya nga adunay mga religious reasons nga atong makita dinhi mga kaigsunan. So with this, makita nato nga ang pundok sa Kristohanon nagkalain-lain ang ilang pagsabot sa ilang pagtulunan mga kaigsunan. And dili kita matingalan ini kay gitagna na kini sa balaang kasulatan o ginaot nga kung ikaw nagasunod karon mga kaigsunan dinhi kanato bisan pa sa radyo nagapaminaw ikaw karon, hinaot nga imo mahinumduman kini nga mga teksto nga atong tan-awon, mga biblical reasons sumala sa tagna mga kaigsunan nga ihatag nako sa matag usa kaninyo. I will be giving you some important texts aron nga masayra nato mga kaigsunan. Si San Pablo nagpasidaan ini sa mga Kristohanon dito sa Efeso nga na-record diha sa Buhat Kapitulo 20 mga bersikulo sa 28 ngadto sa 31. Nagakanayon si San Pablo mga kaigsunan og aniya karon tan-awan ninyo ang iyang tagna. Tagna ninyo ang inyong kaugalingon og ang tibuok panon nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyo mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. 29. Ako naibalo nga sa makagikan na gani ako, pagasudlon kamog mabangis nga mga lobo nga dili maluoy sa panon, og gikan ra gayod kaninyo. Giingon niya nga pagasudlon ang iglesia sa mabangis nga lobo. Og sumala ni San Pablo sa mga Kristohanon dito sa Efeso, gikan ragayod kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga magasultig mga binalit-ad aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Okay? Kung ato tanahon mga kaigsunan, ang sulat ni San Pablo sa mga Kristohanon dito sa Efeso nagapahinumdom kanato og ato mahinumduman 2,000 years later nga ingon ani ang nga hitabo mga kaigsunan. Of course, as we studied history mga kaigsunan sa kasaysayan sa Kristohanon, hilabihan kadaghan nga mga pundok mga kaigsunan, no? Sa first 500 years lang nga daan, adunay mga ginatawag nato nga mga Nestorians, adunay ginatawag nato nga mga Arians, adunay nagkalain-lain nga mga pundok mga kaigsunan in the first 500 years sa Kristohanon. O dinhi mga kaigsunan, nagpasidaan na nga daan si San Pablo nga sa atong kapanahonan karon kinahanglan magmaalamon kita. Mao kana nga ingon ni Ginoong Hesus nga you shall know the truth and the truth shall set you free. Mauna ka na ang atong giingon kaganina mga kaigsunan sumala sa kang Juan kapitulo 8 bersikulo 32 nga dapat masayra nato ang kamatuoran. Nan si Ginoong Hesus siya ang kamatuoran og dinhi sa balaang kasulatan ato susiyon pag-ayo kay gikan ra sa pundok Kristohanon mga kaigsunan mugula ang gitawag ni San Pablo nga mabangis nga mga lobo. Busa magbantay kamo, versikulo 31. Bantayan nato mga kaigsunan, nga ang ato pagtuo dili mabalit-ad, dili mahimong limbong, kay basin daghan kanato ang nagatuo sa limbong o nagatuo sa karaan nga pagtulunan nga kunuhay atong gituohan nga atong nabatnan sukad pa kaniadto sa atong pagkabata ukha nagumikan pa sa atong mga ginikanan, sa atong mga apuhan, sa ato nga mga ninuno kaniadto mga kaigsunan. But then, kini nga klase sa pagtulunan, binalit-ad na di ay nga daan mga kaigsunan. Pagbantay kamo, gikan ra diha kaninyo. So adunay tagna na nga daan mga kaigsunan. Okay? So, ato tan-awon sa
1 Timoteo 4:1. Ikaduha nga teksto nga gusto nako ihatag sa matag usa kanato. Una, ang buhat 20:28 ngadto sa 31. Ikaduha igsoon, kamo nga nagapaminaw karon. 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1. Nagkanayon ako basahon. Og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu o sa mga tuluuhan sa mga yawa. Mga kaigsunan, sa niagi nato nga broadcast sa ato nga programa dinhi the other time, akong gisaysay kaninyo nga ang yawa nakadani og tersya parte, 1/3 sa population sa mga manulunda dito sa langit. Ang yawa, mga kaigsunan. So, dinhi gitawag sila mga tuluuhan sa mga yawa, mga kaigsunan. Ang si Lucifer, nahimo siya nga yawa, nahimo siyang Satanas, karaan nga bitin, maglilimbong sa kalibutan, sumala sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 9, mga kaigsunan. No? O dinhi sa versikulo 4, makita nato nga 1/3 sa mga kadaghanon sa mga manulunda dito sa langit, nahimong daotang espiritu, nahimong manulunda nga hulog, mga kaigsunan, nga sumala sa pagtulunan ni Judas, later on ato nang hisgutan, of course, nga sila gitaganan na sa kalayo. Kini nga mga pagtulunan iya na sa yawa, mga kaigsunan. So sumala ni San Pablo, ibalit-ad nila, no? So ilang himuong limbong, mga kaigsunan. Kay ang pagtulunan karon limbong-limbong lang, no, mga kaigsunan. Dagan ang moingon amo gyud ang tinuod, kay kami una mag-ingon sila amo gyud ang tinuod, pero gisubay ba kini sa balaang kasulatan? Okay? Duha ka teksto ang akong ihatod diha kaninyo kung nasubay ba sa balaang kasulatan. Diha sa Isaias kapitulo 8 bersikulo 20, nagkanayon ang manalagna sa inspirasyon nga gihatag sa balaang espiritu kaniya. To the law and to the testimony, if they speak not according to these words, it is because there is no light in them. No? Sa tinuod, mga kaigsunan, no? Diha sa balaod o sa pagpamatuod, kung nagasulti sila, dili pinaagi ni ining pulunga o balaod. Okay? O sa pagpamatuod, ang tinuod, mga kaigsunan, walay kahayag o walay kabuntagon diha kanila. It's very clear. And the second text nga gusto nako nga timan-an ninyo pag-ayo, mga kaigsunan, ingon ini ang pasidaan ni Ginoong Hesus. Siya nag-ingon ni ini, mga kaigsunan. Ingon ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 7:20. Pinaagi sa ilang mga bunga, mailhan ninyo sila, mga kaigsunan, no? Pinaagi sa ilang mga bunga, mailhan ninyo sila. So, ang Isaias 8:20 o ang Mateo 7:20, mga kaigsunan, nagapahinumdum ka na to. Kung kini ba nga grupo, tinuod bagayod, mga kaigsunan, diya sa pagtulunan sa Kristohanon. Of course, I fully believe nga ang Ginoo nagatawag ka natong tanan. Apan ato tan-awon, mga kaigsunan, ang ato nga pagkinabuhi, kung uyon bagayod, sumala sa balaang kasulatan. In here, kung imo tan-awon, sumala sa tagna nga ang 1 Timoteo 4:1 nga ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu kay moabot niini sa kahulaang mga adlaw, mga kaigsunan. And this is happening today. No wonder daghan kaayo nga mga pundo karon sa Kristohanon lang, mga kaigsunan. Ikatulo nga teksto, ikaduhang Timoteo 3:1 ngadto sa 5. Kini siya ma-apply nato sa katapusang panahon. But then, it is very interesting to note nga tagna kini apan masabtan nato nga sa atong kapanahonan anaa, mga kaigsunan. Abliha ang inyong mga Biblia. Diya sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 5. Nagakanayon siya, mga kaigsunan, o akong basahon, apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Niana sa atong kapanahonan, mga kaigsunan, moabot ang panahon nga malisod. Kay ang mga tao unya pag mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro,
tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, nga nagahigugma sa kalipayan inay sa Dios unta hinuon. Nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan. Nagabaton sa dagway sa tinuuhan. Versikulo 5 mga kaigsunan. Sa ikaduang Timoteo Kapitulo 3. Nagabaton sa dagway sa tinuuhan apan nagapanghimakak sa gahom ni ini. Mauna kini ang akong giingon kaninyo si Ginoong Hesus mismo mo'y nag-ingon kanato nga pinaagi sa ilang mga bunga mailhan ninyo sila mga kaigsunan. Very clear nga giingon sa balaang kasulatan. Ingon tambag ni San Pablo, likayi kining maong mga tawhana. Sa atong kapanahonan karon, ang mga tao kung imo tan-awon halos mga relihiyoso. Okay? Apan ang kinabuhi mga kaigsunan, sukwahi sumala sa gisulti. It's so nice nga unta sa gahom sa pagtabang sa balang espiritu diha kanato, mahimo kitang tinuod nga mga Kristohanon. Okay? Sunod nga teksto. Diha sa ikaduang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 3. Usa sab kini sa mga tagna mga kaigsunan. Ako basahon. Kay singabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan, hinunua aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingong mga pangibog, sila magapaalirong og mga magtutudlo nga magahapuhap kanila sa ilang nagkatul nga mga dalunggan. Grabe ni mga kaigsunan. Okay? Ang balaang kasulatan nagapahinumdom sa matag usa kanato. Tagna kini nga nasulat sa balaang kasulatan, gisulat ni San Pablo sa kang Timoteo sa ikaduha niya nga sulat sa ministro nga nagpahinumdom kaniya nga sa ulahing kapanahonan daghan na gayod ang gawas unya adunay mga tao nga dili na hinuon magpaminaw sa matarong nga pagtulunan. Tanawa karon mga kaigsunan, anywhere you go, television, radyo, sa mga nagkalain-lain nga mga dapit, bisan pa sa mga merkado, daghan sa mga tao karon ang nagasangyaw mga kaigsunan. Of course, ang uban ni ana maayo kay nagasangyaw sa Ginoo. Apan ang uban binalitad og dili sumala sa balaang kasulatan nga mga pagtulunan. Ato tanan kini dapat hawason, tan-awon, klarohon kung unsa gayod ang gisulti sa balaang kasulatan. Hinaot ang mga teksto nga akong gisulti kaninyo inyong i-review pag-ayo. Una, sa nagasunod karon kanato mga kaigsunan, ang una nga teksto nga atong gihatag diha kaninyo makita sa buhat mga kaigsunan Kapitulo 20 mga bersikulo sa 28 ngadto sa 31. Ikaduha, unang Timoteo 4:1. Ikaduhang Timoteo 3:1 ngadto sa 5. Ikaupat, ikaduhang Timoteo 4:3. Ang ikalima mga kaigsunan, aniya pagyud. Kolosas 2:8. Ingon ni San Pablo sa mga Kristohanon dito sa Kolosas, bantahin ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya og sa mga malimbungon nga pagpatuo-tuo sumala sa tawhanong kalagdaan nga gika bilin-bilin sumala sa mga pinanugdan nga tinuuan sa kalibutan og dili sumala ni Kristo. Here it is mga kaigsunan. Daghan na nga mga pagtulunan karon no. Mangani kung ato subayon ang kasaysayan sa kalibutan sa pagkadaghan ang gisagol nga pagtulunan diha sa Kristohano. No wonder nga gusto nako nga masabtan ninyo sa akong gikanayon kaninyo sa first 500 years daghan kaayo ang mga issues nga nitabo diha sa church, nagka-split ang Kristohanon, gatawag sila nga mga Kristohanon gyapon, pananglitan ang grupo ni Arios.
si Arius mga kaigsunan usa ka obispo kaniadto nga ang iyang pagtulunan si Kristo dili Diyos, si Kristo taura. Of course, later on ang Kristohanon karon hangtod sa atong kapanahonan karon adunay pagkabahin-bahin ining huna-huna mga kaigsunan. Naay nagatuo nga si Kristo taura, naay nagatuo nga si Kristo Diyos ra. Naa gani pundok sa mga Kristohanon karon nga naga tudlo nga si Kristo gamay nga Dios. Tanawa kini mga kaigsunan. Unsay gisulti sa balaang kasulatan? Dinhi sa Hope Channel mga kaigsunan, ilabi na gayud dinhi sa pangutana pastor, kita nagatuo nga si Ginoong Hesus sa dakong tanhaga ang gihatag sa balaang kasulatan, aduna siya'y duha ka misteryo nga personalidad nga giingon sa balaang kasulatan. Si Ginoong Hesus gipasabot sa balaang kasulatan nga siya Dios nga nagpakatao. Of course, tataw ka na sa balaang kasulatan. Okay? Usa sa mga teksto nga atong ihatag kaninyo ang 1 kapitulo 1 mga kaigsunan, no? Just read it. Makita nimo diha nga ang pulong kauban sa Dios o ang pulong Dios mga kaigsunan. Ang pulong nahimong tao, nagpakatao mga kaigsunan. So, in here, very interesting nga adunay ingon ani mga kaigsunan. And later on, sa tuig 1054, bulad sa Hulyo to be specific, no? Adunay split, schism, nga nahitabo mga kaigsunan, kay dili na magkasinabot ang Eastern churches, group of churches, o ang Western group of churches. Nahitabo kani sa pundok sa Kristohanon mga kaigsunan, no? So the next 500 years, adunay split nga nahitabo diya sa Christianity. O ang Western Church o ang Eastern Church. Mauna karon mga kaigsunan nga aduna kitay gitawag nga Orthodox Church or the Greek Orthodox Church. Nga sila mga kaigsunan, it's very interesting kay ang mga issues kaniadto tuning tunan sa pipila ka mga panahon. Apan it's very interesting sa kasaysayan mga kaigsunan nganong nag-split kini mga kaigsunan. Siguro I just would like to mention here 1 or 2 issues nga ilang gibangian mga kaigsunan. Ang usa ni ana mga kaigsunan sa pagtulunan kung asa nagumikan ang balaang espiritu. Kung inyo tan-awon dinhi sa ato nga ginabasa mga kaigsunan, halos ang pagministeryo sa balaang espiritu mao na karon ang nagatagad kanato dinhi sa iglesia, sa lawas mga kaigsunan. Kay usara man kalawas nga sa diin ang balaang espiritu nga atong maglilipay mao karon ang nagatagad kanato sa unang gibasa nako diya sa Buhat kapitulo 20 na ang balaang espiritu, sa ikadua naagyapon mga kaigsunan, and in here naagyapon ang balaang espiritu sa kanunay. But usa sa mga issues nga nganong nag-split ang East ug ang West kaniadto mga kaigsunan, no? Ang East nagrepresentar kani sa grupo sa mga pundok sa mga Kristohanon nga ang sentro tuwa sa Constantinople mga kaigsunan, ang karaan nga Constantinople nga sa pagkakaron gitawag nga Turkey. Okay? Sa didto mga kaigsunan, ang patriarka didto nag-ingon siya nga ang balaang espiritu nagumikan sa Dios o sa anak mga kaigsunan. Kung ato drawingon sa triangle, mao kining amahan, dinhi ang anak, dinhi ang balaang espiritu. So ang balaang espiritu gipadala sa Dios sa paglipay kanato mga kaigsunan. Pero ang West, lahi mang mga kaigsunan kay gibali nila ang triangle mga kaigsunan, no? So in here nagkabangi sila. Another issue mga kaigsunan, ang clerical jobs, no, especially ang issue sa celibacy, no, usa sab kining gibangian nila mga kaigsunan, no, and not only that, so many other issues. Of course, ang day of rest na appeal na diya mga kaigsunan, and the Lord's Supper. Pero kung ato tan-ahon mga kaigsunan, dinhi sa balaang kasulatan aduna nay tagna nga gisulti nga daan, not to mention ang religious reasons but ang biblical reasons dinhi nganong adunay split diya sa Christianity mga kaigsunan. Okay? So sa Colosas 2
8 nagkanayon, bantayan ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya og sa malimbungon nga pagpatuo-tuo sumala sa tawhanong kalagdaan nga gika bilin-bilin, sumala sa mga paninugdan nga tinuuhan sa kalibutan og dili sumala ni Kristo. These are things, mga kaigsunan, nga magbantay ka nato. Later on, 500 years later, unsay nahitabo sa 1517, si Martin Luther iyang gilansang didto sa pultahan sa simbahan sa Wittenberg sa Germany ang iyang 95 thesis. Diri nagsumikad ang Protestant and Reformed churches, mga kaigsunan, gikan sa pag-split sa Christianity. So kung imo tan-awon ang pag-split sa Christianity, daghan nga mga splinters, mga kaigsunan, apan tanan gitawag nga mga Kristohanon. And all of these churches are claiming that they are following the Bible. Of course, ang uban, dili lang Bible ang ilang tudlo, apan bisan pa ang mga kabilin-bilin, mga kaigsunan og filosofiya. And we should watch for this. Kay naa nga daan sa tagna, gipasidan-an kita, mga kaigsunan, sa balaang kasulatan, sumala sa sulat ni San Pablo didto sa mga Kristohanon sa Colosas, Kapitulo 2, versikulo 8. Bantayin ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malimbungon nga pagpatutuo, sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin, sumala sa mga paninugdan nga tinuuhan sa kalibutan og dili sumala ni Kristo, mga kaigsunan. You will be the judge. Kamo na'y magburubalansi, sumala dinhi sa inyong natun-an, sa inyong nadunggan, mga kaigsunan. O padayonon kini nato sunod apan ang katapusan nga teksto nga akong igabilin kaninyo makita sa Galacia 1:6 ug 7. Galacia 1:6 ug 7 tagna gyapon kini. O sulat kini ni San Pablo sa mga Kristohanon didto sa Galacia og tan-awan ninyo ang iyang giingon. Nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo nga may balitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Adunay laing maayong balita. 7. Dili nga adunay laing maayong balita, kundi dili nga adunay na nagpagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Ani ang mga kaigsunan? Very interesting prophecy. Sumala sa balaang kasulatan, no? Dinhi makita nato ang hinungdan nganong adunay pag-split diha sa Kristohanon, mga kaigsunan. Well, daghan pa kita og pagatunan, padayonon kini nato sa sunod natong episode kay kini very interesting, mga kaigsunan. Apan sa pagkakaron, ang ako igabilin sa matag usa kaninyo mao kani nga si Ginoong Hesus nagadasig ka nato diya sa 1:5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Mga kaigsunan, hinaot nga mahatagan kitag kagawasan og sa atong episode karon, sa atong natun-an nganong daghan ang mga pundok diya sa Kristohanon. I hope nga partially aduna kamoy nakuha dinhi kanato. Og kung aduna kamoy kalibog, palihog padala kana dinhi sa ato nga programa, Pangutana Pastor, and we will be happy in answering you with your questions. O kung aduna kami mga reactions, we welcome that, mga kaigsunan. Bueno, wa naman kitay panahon sa ngalan sa ato nga mga kaubanan dinhi, sa ato mga cameraman o sa ato nga technical, ang ako nga pagpasalamat, pagdayeg diya sa Ginoo, nga ang Ginoo magapadayon sa pagpanalangin sa matag usa kanato. Mga kaigsunan, ang panalangin sa Ginoo ato madawatan og hinaot nga siya magpadayon sa paghatag kanato og lamdag sa kamatuoran. Samtang kita magahuman, magaampo usa kita, mga kaigsunan. Amahan nga balaan, nagapasalamat kami sa imong pagkamaayo kanamo, taliwala sa kapaspas sa oras, apan kami nagapasalamat nga imo kaming gilamdagan. Bisag pipila ka mga teksto ang amo natun-an, panalangin ni kami. Panalangin ni amo mga texters, ang amo nga mga televiewers, ang nagapaminaw sa radyo, bisan pang nagasunod sa internet, nga hinaot o Diyos,
ang hinungdan nga adunay pagkawatak-watak diha sa pagtulunan o pagtuo sa grupo sa mga Kristohanon nganong nagkadaghan kini sumala kini sa tagna o ginaot nga dili kami mawili niining kalibutan o madala sa limbong sa daghan apan kami magatuon sa balaang kasulatan. Giyahi kami sa gahom sa balaang espiritu. Panalangin ni ang matag sa kanamo ang among nasod o panalangin ni ang Hope Channel. Hinaot nga daghan pa sa mga katawhan ang masayod sa kamaturan. Salamat sa imong pagtubag. Ang tanan amo lauman nga madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Bueno mga kaigsunan, kini si Pastor Sammy Pagunsan magaingon kaninyo ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan hangtod sa sunod. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you.